Mga idol, naana po ta deres tong area. Tara mga kaidol, oh. Tarawan yung view mga kaidol. Oh. Oh, mo ni view dire sa Tagaytay Purok 3A mga kaidol. Tara mga kaidol, oh. Unindot kayo yung view mga kaidol. Tara mga kaidol, oh. Oh. Mao ni view dire mga kaidol nga kung musuroy mo dire mga kaidol dili gid mo mapulaan dire. Kay taas kay kag pananaw dire mga kaidol. Diha sa gingan na diha sa gilid. Para oh. Nga diha na mga lubi po na sa gilid. Oh, basta inaani taga bukid ta. Daghan kay tag makita mga kaidol. Para mga kaidol, oh. Para mga kaidol, arta dire. Kaidol daghan kay sa mga gulayon dito. Oh, di ba? Nindot kitong balay dito sa unahan, oh, tara, oh. Kuan siya kanang cladding ang gilid. Oh. Patag kayo ba nindot kinapugsan og mais mga kaidol, galing lang kay girulats naman ni diri mga kaidol. So dili na siya pwede nato tamnan. Kay balaya naman na diha tanan mga kaidol. Sunod tuig kani daghan na kay inig balay diri. Tara, oh. Mga kaidol, la nindot kay siya view, diba? Mo diri kasada man diha madulog dito ngadto dito sa tumoy. O diba naipayag dito speakers o tra, oh. Mga kaidol, oh. Nindot kay siya diri mga kaidol, no. Tara, diri ta dulhog ta diri mga kaidol. Mga kaidol dito, oh. Oh. Oh, tara, oh. Lawa kayo, no. Patag kayo siya mga kaidol. Napoy balay dire sa babaw mga kaidol, tara, oh. Tara mga kaidol, oh. Balay. Dapit kasada na siya mga kaidol, kasada na diha. Dapit kasada. Ngadto na siya dito sa unahan. Kato dito kasada to dito, tara, oh. Oh, di ba? Nindot kay siya, no. Nindot kay dire mga kaidol. Oh, di ba? Oh. Dire, dala ni dire mga kaidol. Para makita ninyo kung naong, oh. Mo ni naong sa farmers mga kaidol. Nasunog na sa init. Sunog na sa init mga kaidol. Nagbulad sigig bulad og init kay naamang ko perminti sa bukid mga kaidol. Sigig hagbas, limpisa, mananom, bisag unsa lang mga gulay kung ginatanom mga kaidol. So karon naatarong dire sa area dire, oh. Rulats man na diha mga kaidol. Lawak ayo, patag kayo. Oh, mo ni area dire sa Purok 3A Tagaytay ni dire. Oh, di ba? Nindot kay siya. So nahan mga kaidol, tra, oh. Oh. Oh, mo na diha mga kaidol, oh. Di ba? Nindot kay view ang Purok 3A Tagaytay. Oh. Salamat. Salamat sa suporta mga kaidol. God bless sa inyong tanan. Bye-bye.